opisyal Samuel C. Uno gipatawag ni Mayor Acosta aron mapaabot ang problema o reklamo sa katawhan sa kanunay nga pag-brownout. Aniya ang kumplitong detalye. Tungod sa kanunay nga pagkapalong sa sugang dagitag sa Oroqueta City, ipatawag ni Oroqueta City Mayor Lemuel Merrick M. Acosta ang usa sa mga Board of Directors Samuel C. Uno nga si Director Robert Junas Cuco niadtong Setyembre 2, 2024 adlawng Lunes dito sa iyang buhatan aron ipaabot ang mga reklamo o problema sa mga katawhan sa kanunay nga pagpalong sa kuryente. Matod pa ni Mayor Acosta nga ang kanunay nga brownout sa syudad nakahatag kini og dakong perwisyo sa katawhan. Daghan ang mga trabaho nga nabalda tungod kay halos tanan nga mga gamit sa opisina ug sa negosyo nagsalig sa kuryente. Daghan usab ang mga appliances sa balay nga nadaot tungod sa low voltage ug sa kanunay nga pagkasiga og palong sa kuryente. Pinaagi sa panagkita ni Director Cuco ug ni Mayor Acosta, madungog personal sa opisyal Samuel C. Uno ang mga mulo sa katawhan ug sa ingon mahibaluan usab ang rason sa kanunay nga pagkapalong sa kuryente sa dakbayan. Matod pa ni Director Cuco nga ang mga rason sa kanunay nga pagkapalong mao nga stress at the moment ang ilang system. Sa pagkakaron, tungod kay nagkadako ang load requirement sa pagtaas sa panginahanglanon sa kuryente ug kinahanglan kaayo nga i-rehab ang ilang system aron maka-accommodate sa mas dagkong loads. Sa maong meeting, gihangyo ni Mayor Acosta ni Director Cuco nga i-relay Samuel C. Uno Management ang mga kabalaka para maresolba ang problema ug labaw sa tanan, mawala ang pagpagya-pagya sa mga tao nga ang syudad sa Oroqueta, City of Brownouts. Nanghinaot si Mayor Acosta nga sa inahinay mahatagan og solusyon ang nahisgutang problema nga giatubang karon sa Samuel C. Uno para sa kalambuan sa dakbayan.